naglakaw-lakaw pa. May gabi na pasnon! Kung may gabi! Ikaw ang katapad! God is good! All the time! Ikaw ang nalipan mo karon! Good evening, everyone! Live from La Paz Municipal Gymnasium. On behalf of the organizing team, we warmly welcome you to our marathon of praise with the theme, Faith, Unity, and Integrity for Transformation. Welcome to the celebration of the first ever Pangalay Tabo dari sa Barangay Poblasyon na sila ang nag-initiate tungkol sa grasya ang pagkamaayo sa atong buhay na Diyos. Sinugdanan pa lang ini apan hoping at tuloy-tuloy na ini every year before ang activity may start because unahon nyo dapat nato ang Ginoo sa atong tibok na kinabuhi labaw sa tanan. Walay denominasyon, walay reliyon na gidalaan nga balangton, kundi ang tanan tungod sa kamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Tonight is a special night, a night of unity, gratitude, and worship. We are gathered not just for an event, but for a purpose. So lift up praises to pray for our barangay and to declare blessing over our community. This joyous occasion is made ever more meaningful through the marathon of praise, a special time to lift our voices together in worship and thanksgiving, organized by Barangay Poblasyon La Paz Negros del Sur, headed by Al-Adaba, John Paul and Lim, and the barangay officials together with the volunteers in partnership with the LRP Bigma. As we celebrate our rich culture and unity, let's also take this moment to honor one has blessed our community and guided this year's our Lord Jesus Christ. As we begin in this marathon of praise, may we open our hearts to God's presence. Let us prepare ourselves for a time of worship, reflect, and gratitude. To formally open our program, let me request everyone to stand as we sing for our Philippine national anthem by also visual presentation and invite pastoral artists to lead us the opening prayer. Together, let's honor God and love La Paz. Let us pray. Our most gracious and heavenly Father, Lord, thank you so much, God, for your wonderful presence this evening. Salamat, O God, sa iyong pagkabayan kami sa aming mga kinabuhi. Salamat, Lord, na ino kami ipaabot na ining dapat, Lord, na banal sa iyong palaang presensya. And Father, cleanse us, O God, from all unrighteousness, purify our hearts, Lord, and restore unto us, O God, the joy of our salvation. And Father, sa magpadayon kami Ginoo, nini naapigit ikaron, o marathon of praise, let your Holy Spirit fill within us, O God, and work within us. And even your word, O God, amo kini ma-feel Ginoo sa among mga unang kasing-kasing, amo kini mahimo, Lord, pinaan sa iyong tabang. Salamat, Lord. Let it be, Lord, na kini
through your presence. Thank you, Lord, sa inyong palabuhaton. Salamat sa inyong pagtubag sa mga pag-ampog, dalayan ka, at sa pangalan ni Jesus. Amen. God is good all the time. At this moment, we would like to acknowledge also the presence of our respective barangay officials, headed by Honorable John Valdivia, the barangay official. Thank you for your leadership and support in this meaningful activity. We will also recognize our guests, the volunteers, the pastors, the catechists, and everyone who made time for this tonight. Your presence matters. At this moment, akong taon, way pabor-pabor no, akong ikagaw, aktibo, guwapa, kabarangay kagawad, Honorable Lily Jean Villanueva, the Health and Committee for her welcome address. Ating siyang palakpakan. Hello, may gabi sa tanan. Atong hatagan og kusog nga palakpak ang atong buhi nga Dios. Una gyud nga to i-welcome ang una gyud nga presensya sa atong buhi nga Dios. Kamo may purpose nga nung naata karon. So nilini nga kagabion ang tahas nga gihatag sa akong isang pag-welcome, no? So kanunay gyud una i-welcome din nato kanunay sa matag usa nato nga kinabuhi ang atong buhi nga Dios. Medyo respect to our Honorable Mayor, Michael Dilim, to our Vice Mayor, Alan Dilim, to our EDC President at the same time, punong barangay sa poblasyon ng Anoda, Jampo and Lim. Ato palakpakan ang iyong kinabuhi. Inuwanan sa ato ang mga barangay officials, no, nga naadiha, o ato sa welcome ang presensya sa atong Reverend Jimmy Sales. Again, welcome tayo. O bisan pa man sa atong mga pastors, sa atong mga youth, sa tanan na anay karon, o sa tanan na nag-organize niini, bisan pa man sa atong FRP nga maoy nagpasiog na niini. O ikot ko, no, welcome kamong tanan. O especially sa kinabuhi ni Pastor Borja. Maayong gabi kanatong tanan. Kay salamat duhat sa inyong buko, pero concise, diba? Salamat sa praise every night, our community in worship and prayer. Blessed barangay is strong barangay. A brave barangay is a peaceful barangay. Niyaguan our super energetic na atong MRP Chairman, Reverend Richard N. Borja. Ang sumayon sa kusog ng pakpak, ang among MRP Chairman, Reverend Richard Borja. Maayong gabi, poblasyon! Maayong gabi, poblasyon! God is good! And all the time, salamat kayo sa Ginoo. May tasis the statement of purpose. Ang maong marathon of praise, itugod aron sa pagpayusahon ng katawhan sa pagkay o pagpasalamat sa Diyos. Ginabalikon ang pagtuo, panagiusa, ug integridad, isip pundasyon sa tinuod nga kausaban sa komunidad, nagatinguha kini nga palipunon ang pagtuo sa matag usa pinaagi sa pagampo, pag-awit, pagpasinungod sa pulong sa Dios. Pausbawon ang panagiusa ali sa pamilya, liderato, kabatanunan ug sa tanang sektor sa katilingban. Ipatubo ang integridad sa matag individual aron mahimong ehemplo sa matarong nga panginabuhi matinud-anon nga pag-alaga. Pinaagi sa pagkain pag-ampo nga walay hulong nagatuo kita nga ang espirituhan ng kahayag magdala og tinuod nga kausaban dili lamang tagsa-tagsa nga kinabuhi kundi sa tibuok komunidad. Ang tunog ni ini maong kalihukan mao ang paghimong komunidad nagbarog sa pagtuo, nagkayusa sa gugma ug naglihok ubang sa integridad. Aron makabuot ang malinaw at matinud-anon nga og malabuan ang katalingban alang sa umababot nga henerasyon. Maayong gabi kanatong tanan ug uspaw lakas. Daghang kayo salamat, Pas. Okay, muna sa
May gabi ka natin tanan. Sa ato ang mahal na Mayor, Honorable Michael de los Santos Bill. Sa ato ang Municipal Vice Mayor, Alan de los Santos Bill. Sa tanang sponsors at sa mga church leaders, sa mga members na nitakbo karon ng gabi una. Sa mga usapa, may gabi ka natin tanan. On behalf of our barangay officials, I would like to express my sincere gratitude to the La Paz Evangelical Churches Association and the Moral Recovery Program for organizing this marathon of praise. Dako kayo nakalipay na makita ang nagkalain-lain sa bahan o komunidad na nagkahiusa karong gabi na diri sa atong municipal gym. It warms my heart to see our community coming together, not just for government projects, but for prayer, worship, and the strengthening of our moral and spiritual values. The true strength of a barangay is not only seen in infrastructures or development, it is seen in the unity of the people, the peace in our streets, and the resilience of our families. Usa sa mga butang na atong gikinahanglan karon mao ang pagpadayon sa pagtinabangay alang sa kaayuhan sa tanan. Our barangay leaders, our churches, our youth, and every family play a vital role in maintaining peace and progress in the past. Before I end, I would like to invite each and everyone to continue joining our annual parochial festival activities. March 7, let us support our youth sa ball games and watch the talent night diri gihapon sa gym. Karong Sunday, Coronation Night for East Poblacion 2026. And of course, on March 9, let us celebrate our feast day together. Pagkaan itatibo sa Barangay Hall o sa pagkagabi ang Barangay Stakeholders Night and Awarding. On behalf of the barangay officials and the Association of Barangay Campaigns, thank you to all the churches and organizations that supported this meaningful event. Daghang salamat sa atong mga church leaders who guide us towards good values, unity, and mutual respect. Let us continue working together for the progress and welfare of our municipality. May God continue to bless La Paz. Daghang salamat o may gabi ka natin. Let us clap our hands, lift our voices, and give our best energy to God. This is the time to give thanks, reflect, and praise for God. This is the time to honor God for His goodness sa atong minahal ng poblasyon na taon and for the blessing na iyang ihatag kanatong tanan. Please welcome our
service, di ba? Po niya ka testimony. Akong darling, Renato Dudoy Barceleti. Ayong gabi, kanakong tanan. Akong dagong pagtaho sa atong halangang mayor, ni sa atong para sa Bidhe, Honorable Michael de los Santos Lim, o sa iyang Vice Mayor, Alan Lim, labi na sa akong dagong pagtaho sa atong barangay captain, nga diin Vice President sa Lungsod sa Lapas, John Paul Lim, Sir Bagdie, o kinubaran sa iyang mga maaktif na kagawad. O labi na sa itong maaktif, o sa andang musubuta, bisag asa, Parish Administrator Reverend Father Jimmy Rizales, nagabi. O labi na sa itong maaktif sa MRP, sa lungsod sa Lapas, Reverend Richard M. Burhan. Sa atong update mga opisyales sa nagkalain nga agency, may isang paman sa nagkalain mga NGOs na niyaginig. Labi na sa atong nagkalain laing simbahan nga niya din nagparticipate. Uspon ko sa Panginoon. May gabi kanatong tanan. Mga igsoon, ang akong papel ni Kabiro, ang pagpamatuod ka ninyo kung gano'n sa ako pabago sa Ginoo. Ang kinabuhi ko kanina, puno sa pagpatuyan diha sa misyon. Siguro sa nakaila ka na ko, dili kinibutuo, nga ingon na ani ako karon. Tungod kay ako sa una, grabe ka maglungon, palahubog kaayo. Apan mga igsoon, walay dili kaya pag-uhon sa Ginoo. Kung sa kinabuo mo, willing ka magpabago na ito kanina. Nagsugod ako sa pagsunod sa buluhaton ni Kristo. Sa dihan nawala ang pinangga ko. Apan dili ko malimtan ang istorya na gibilin niya kanako sa panahon na kami nag-istoryahan. Mayroon siya, Papa, balik na sa Ginoo. Tungod kay, bisan ang akong anak na kasinabi, unsa ako, kapalahubog. Mayroon siya, pinangga ka sa Diyos. Apan, wala nagtagda ang iyang isang. Wala nagdamha. Nga kadto ni ay laro na ni ay nalo. Kadto, nga pakik-istorya sa akong anak. Busa kanatong tanan. Ayaw pa abutan mga igsoon. Nga kanang word nga giingon, huli na ang tanan. Samtang karon Kristo pa sa imong kinabuhi, nga kaya ka mubago pagbago na samtang may ubos pa. Sa panahon na ako, mamalandong sa akong kagalingon, sakit kayo naon-naon, ikaw bagay mawatan sa pinanggang pagyod ni mo. Dili lalim ikaw mawatan. Apan mayo sa kasakit nga akong gibate, napulian kini o kalipay. Nga naman, samtang naghandong ako sa akong anak, patiun ako ang tumang kalipay tungod kay siya. Ang nagsaknit ka na ko, gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag na kinabuhi. O karon mga igsoon, di ako nagbarog og likon patubahan sa Diyos tungod sa akong anak. Tungod sa kibilin nga word sa akong anak, nagmalikon ako. Sa karon mga igsoon, usa ako sa kabahin sa bulaton sa Ginoo. Sa pagsangyaw sa iyang mensahe.
Dili lalim ang kasakit nga akong gibako. Apan sa tinud-anay, munay king walay bisa ko sa nasayod sa plano sa Ginoo. Mao na nakaingon ako, dako ang akong pagpasalamat sa atong barangay captain, John Pauline, sa papahigayon niini nga activity, marathon operation. Karon pa kini nahitabo, sponsor by barangay Population Lapas. Ako sa ating paabot ang akong dakong pagpasalamat sa atong mga abdigan, Chairman sa MAP, Pastor Richard M. Burhan, sa iyang pagsalit kanako sa paghatag kanako higayon nga makapaabot nila kaninyo sa akong kasinapian. Giun sa ako pagbako sa Ginoo. Amen. Apan tungod sa kahambal nga oras nga gihatag kanamo, dinhi na sa mga utaman, apan hinumdumi ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon. Namis ganahan kita. Ako lamang ang nasayon sa akong mga darong alam kaninyo sa paghimo kaninyong uswago, inay maalaw o paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipanganoy. So mga igsoon, dagang salamat. May muli ka na. Now, this is the moment we have been waiting for. So lead us deeper into God's Word. Our speaker tonight is someone passionate about community and transformation in spiritual encouragement. He is our District Superior SBD of Agusan del Sur and recently a Parish Administrator of San Julian de Toledo. Let's welcome Reverend Jimmy Gonzalez, the SBD, for his word, God's word this evening. Ngayon kitang tanan, ako sinugdan na pulong sa Ginoo. Ano kitang tanan? Si Jesus ni mong nagdo sa iya, nagdo sa mga labang pari at sa mga kadaguan sa katawan. Pamati ka mo ulang sa bingay, mayo sa katao, ngayutaan, na nagtanong ng mga paras. Igugal niya kini, ug ikalungtag lungag nga kasudlan sa Ginoo nga ubas. Ug nagtugon sa bandayan. Unya, ipasako kaniya ang iyang parasan ug bilangyaw. Sa tipamuko na sa ubas, ipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saok aron magbuha sa iyang bahin. Apan nidakop sa mga saok ang mga ulipon. Gimunala nila ang usan ug ang usan ilang gipatay. Ug ang lain pa kayo ilang gibato. Kunya ipadala pa kayo niya ang laing mga ulipon. Galabaw pa kadaghan kaysa unang ipadala. Ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saok kanila. Sa katapusan, ipadala niya ang iyang anak. Mayroon siya, sa walay duha, ako kayo nila ang aking anak. Kapag sa diyang nakita sa mga sakong ang anak, naging nanay sila. Ani ang anak sa tagiyan. Anak, at yung ta siya, umaato na ang parasan. Pusa, siya ay nagdadakop, gitara lang nato sa gawa sa parasan, o kipatay. Karoon din ka mo sa tagiyan, kung sa may buhato, sa mga sakot nangutana si Jesus. Sila bituman sa walay duha, patyo niya kadtong mga taong lautan ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tao na makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala pa kamo makabasa sa giingon sa kasulatan, ang bato nga gisalikoy sa mga magtutukol kay walay kapuslanan. Nahimo inyong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo o kaya bulungan kayo kini. O binugang si Jesus, o sa sortihan mo kamo na ang harian sa Diyos o haon bigan kaninyo, gihatag ito sa mga tao na makahatag ng paayo mga buwan. Nakapatid ang kadagkuhan sa mga pari, mga pariseo, sa mga sandingay ni Jesus, kung nasabot sila, nga nagsulki siya mahitungod kanila, usa
na nimuha sila pagdakop gani apan nahatog sila sa mga tao na miila na si Jesus usa ka propeta ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Mga ng tanan, ang sabingay ng isaysay ng Jesus mahitungod sa mga saot sa parasan kining grapes plantation. Wala man tayo mga grapes diri, wala man tayo ubas dito sa Baguio na ay nanailang ubasan. Pero kita din sa kusan, amon kung nalabay nagsulat ng tanong mo mga grapes, siguro sana sa pwedeng himo na itong eksperimento kung mabuhi ba ang mga grapes dito sa kusan. Ato sa natapistingan sa soil testing technology sa atong gobyerno sa probinsya na ato ng soil testing facility na ipunduhan sa atong congressman Idigo Lasa. Ang kasagaran mga sakop diri sa ato ipasukan humayan o kung humayan na itong gamito kung nagdoon sa atong kasing-kasing amot nabay ipasukan nga kalubihan kasagaran ang lubi. Nag-iyak yun sa lubi mga ibang kupras gawas mo mahal ang kupras kaya bisag may kalubihan mga kupras pang-insara dito sa pang-insara dito sa ining sapa kaya mga nangahulog ng lubi ulatong dito sa samangan nanay na kupras umabili na kupras baker na lang mahal manghihapon ng timog lubi. Sasabigay sa ating Ginoong Jesucristo yan ipakita na kining mga saot nga wala ang tuman sa ilang katungdanan sa pagbahin, sa abot, sa grapes o parasan ang gigamit sa ating Ginoong Jesucristo. Si San Mateo, iyang ipakita kini, iyang isaysay mo sa bigay ni Jesus para ipakita kung giunsa si Jesus o giunsa ang gigharian sa Dios pagsalikway sa katawhan. O iyang ipakita nga ang gigharian sa Ginoo usa ka responsibilidad alang sa katawhan ang pagtukod niini. Kung paabot ang panahon nga ang katawhan kana bang ingon nga pakitaan o ilahang mahin o magsumada kung sa may imong namuhat diha sa akong kumahan. Ang mga to sa mo report mo kini isundan niya ang gigharian sa Dios sugod sa daan kasabutan sa bala na sulatan Old Testament ipadala sa Dios ang daghang mga ingon sulgoon ipadala sa Moses mga propeta o diha sa daan kasabutan ato na makita kung giunsa pagsalikway ang mga propeta dati ang mga propeta pamilya sa propeta Amos gipatay o dito gani sa gisulti ni Jesus sa mga Pariseo nga ang inyong mga katigulangan mga nagpatay ng mga propeta o inyong gihimuan mo mga monumento pasabot nag-agree ka mo sa inyong gibuhat sa mga katigulangan gi-reject ang iyang mga pagtulungan handon nga niamot si Jesus o isalikway gihapon siya Diyos ang sa pagsalikway kung sa manong maturan nga si Jesus isalikway sa katakan ilang siya sa krus nag-anto siya muling sa sabingay ng isaysay ni San Mateo ipakita niya nga si ang anak gidakop kay matupa mauna ni ang iridero mauna niya ang sumusunod sa umahan sa asinda atong patyon aron maato ug og anak na hitabo kay Jesus ug kini nga mao nga gabahin sa Biblia nagpakita na ang kaugmaon ni Jesus klaro na nga padulong siya sa matayo kay direct kini nga
insulto sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Kaya sila, sukod pa sa daan kasulatan, makita na ang mga Hudiyo, ang Israel, mo'y pinili na lungsod sa Ginoo. Pero, pag-abot sa propeta, pag-abot sa anak sa Diyos, ang piling lungsod sa Ginoo, gisalikway ang anak sa Diyos. Ipatay, apan nabanhaw siya, o misada at tumalik sa langit. Sa sinugdan, ipakita ni Jesus ang iyang pagkahudiyo. Hudiyo siya, true and true. Iyang barasan ang pag-adto sa templo. Gani, isay-say ang gato. Pag-uli niya, magsugod na sa ministeryo, niuli siya kanila nato sa ilang lugar, o sama sa naanda, matupa. Iyang gibasa ang kasulatan, ang kabahin sa sulat ni Propeta Isaias na nagingon, ang Espiritu sa Ginoo ang iyaan natin. Iya akong gipadala ang magsaliw sa mga aling balita, kadto sa mga kapos, pag-ayo sa mga masakton, upang announce, pagproklama, na hapit na ang maghari ang Diyos. O ka nang iyang trabaho. O kaatong pagkamatay niya, ang mga apostoles, pinigyan ng ato sa templo. Sila Pedro, mahinumdumo, pagkabanhaw ni Jesus. Nagtagong-tagong ang mga apostoles. Kaya nahadlok sa mga kadagpuan sa mga Hudiyo. Pero pagkabot sa Pentecostes, nangisog na sila. Musunod na sila sa templo. Kung na inaanihan nila nga makililimos. O ihon ni Pedro, wala akong ikahatag ganyan mga kwarta. Pero sa ngalan ng Kristo, tindog o lakaw. O gatong bakul na kalakaw. Apan, ginitaan sila sa mga kadagpuan sa mga Hudiyo pag-isipon, mahitungod kay Jesus. O nag-igong nga, na-impinsin sila sa templo. Ipagdako. Pero sa wala pa sila ipagdako, nakasangyaw na sila. Ilan ang natuban, katong giingon ni Jesus sa iyang pagkayag dito sa langit. Lakaw ka mo sa tibok kalimutan, nasangyaw ang maayon ng balita. Bunyagi sila sa lalasamahan, sa anak ng si Espiritu Santo. Antol pagkipagdako. Pero sa wala na sila magdako, si San Pablo panaglitan, nakabot na sa Roma. Gikan sa Israel, gikan sa Jerusalem, nakaabot siya sa Roma, nakaabot siya sa Corinto, sa Galacia, sa Efeso, sa Thessalonica, o sa Pilipos, dagan pa mga lugar sa mga hindi nga iyang iyantuan. So, hindi natin makita, gagikan sa mga Hudiyo, matod pa din sa Isay-say na ang piling lungsod sa Diyos, ikuha kanila ang bigarian, ihatag ganito sa mga pagana, sa mga hindi. Muna si San Pablo, mauwi, i-consider nga apostol sa mga hindi. Na ito mga panahon, at ato mga katigulangan, mga ginikanan ng mga manubo, wala pang bunya, may kadawat gihapon to. Gasa at talwasan, pinagitupat, dawat dan daw. Marudaw, lunaw na uno. May abong pagkalwasan, sa kasusukan sa kalibutan, pinaagi sa pagsangyaw sa maayong balita. Dili na natin pala yun. Dili sa Pilipinas. 1521, may abot ito ng Kristyanismo. Pero na ay twist kay pinaagi sa akin yung pagsakot sa Pilipinas. Na trivia. 1948 to 1949. May abutan officially kay 1907 una may abutan primitivist dito sa Lawag, pero 2 years siya. Pagbalik nila ito 1938 to 1939 na-establish ang official na primitivist church. Eh balong umasan ang pinakauna na simbahan sa primitivist sa Pilipinas. Asa man? Nagadihan ko. Silingan na mo. Muna itong ngayon, napag-celebrate atong 2024 ba? Kaso, 75 years sa anniversary sa pag-abot sa Pilipinas. Bibo kayo dito sa Unawan. Ugdaghan ang mga denomination na niabot. Nagkalain-lain, nagkadaiyan. Una atong tema. Nagkadaiyan apan nagkahiusan diha sa Ginoo. Lain-lain na pamaagi sa kampo.
Lain-lain nga, sayaw, kanta, uban, hilong na nakampo, ang uban, kanagligong nga body prayer, pinaagi sa talento, maghihatag sa Ginoo, nga ibalik ka to sa Ginoo, diya sa mga awit ko sa mga kanta, sama sa gibuhat natin ganihan. Ngayon ba, nga gusto mo ka mahilong, lain-lain na pamaagi, pero nagkahiusan diha sa Ginoo. Kaya matong pa, unity, muna mo sa atong tema, kung atong sa sabton, unity is not uniformity. Na ay tingong nga, panaghiusan diha sa panagkadaiya, unity in diversity. Lain-lain na papaagi, apan naghiusan diha sa katubong ang bagay sa Ginoo. Muna, ang pagtuo, lain-lain ang pagsuko. Kay kining ang tanawang faith, lain ho sense ang word nga faith. Kining sa Latin, fides qua. Fides qua means personal assent to the revealed truth. Naribong personal nga pagawat sa gipadayan sa Ginoo diha sa mga pulong diha sa iyang mabuhat. Imong gidawat ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ngano sa sense, fides way matod sa Latin. Kanang ipadayan ang content sa ipadayan sa Ginoo. Kung ato nagawaton sa atong personal na sa atong kinabuhi, kung ato i-apply ang ipadayan sa Ginoo sa atong kinabuhi, sa kadaiyan nga papaagi na ay mahitabo ang transformation sa atong pagkatao. Pero murag subok usakay murag tuig 2006 o 2005 na ay kining experiment nga gihimo ang Reader's Digest mo o survey dito sa Asia. Reader's Digest ang ilang gihimo gusto nila makita kung unsa ang pinaka-honest na nasod dito sa Asia, sa mga public places, sa mga public mga lugar, airport, pantalan, palengke, mga park, mga atuanan sa mga kananan, karinderya. Ang ilang gimo, nagbili sila ng mga wallet. Ulong kwarta. Mga wallet. Unya ilang i-inventory kung asa ka naso ang pinakadagang wallet ng iuli. Pitaka ba? Asa ang naso ang pinakadagang ang nauli ng pitaka kung wala makuhay. Number 1, Japan. Kaya kung ato daw sa Japan. Kung na kayo mabili, mapangitan ba o isa kung sa mga importante ng mga gamit, passport o kung asa niyo mo nabili, mahutagan kung asa ang pinakadoon nga police station. Sigurado na ang ito. Ihanod pa nga o kung asa na padulong, ihanod pa nga dito sa itunatuan. Pagmakumagato sa Japan. Pero ako nabasa na yung ana daw. Huwag na tayong mga testimony. Kung ausaman ang di masiguro last, kaya kung naging pa, last na punta pero nalimungan man, wala tayo mga last. Pilipinas. Mura yung pinakagamay. Hindi masiguro pinakaimit, pero nasa lower half sa statistics. Unya, anong sukuman? Tungkol kay Pilipinas, the only Christian country in Asia. Pero dili na po ni only garon kay Johanna na ay East Timor. Pero, diyan sa pagpuyo, sa pagtuo, kanang ko natong live experience sa atong pagtuo na ay gamay nga di ba siguro po ano na discrepancy. Kaya usahay ang pagtuo, nahimong na ritual. Ritual. Kasimba, ambo. Pero magawa sa simbahan, pumustahan ang relasyon sa iyang mga igsoon, sa iyang mga pagmamangkot, sa mga silingan. Diha sa iyang trabaho, kauban sa trabaho. Siyempre na nagsatot, nindot, maayo ang atong relasyon. Kumusta ka kung saan pag-turnover sa mga sakot? Kasi kami mag-in-English kada harvest.
failure. Basic honesty. Kaya kanang pagdawat sa Ginoo, mao'y maka-transform mo na sa tanan sa kaugalingon. Kung kita nakahiusa, diha sa magdawat sa Ginoo sa ato, diha sa atong kinabuhi, atong buhian ang gidawat natong pagi padayan sa Ginoo. Una, matransform ang atong kinabuhi. Sunod na ng murabat, usmo nato ang kalibutan. Luwaso nato ang kalibutan. So, unang project, usbon ang atong batasan. Kung tinuod, nga gidawat nato si Kristo. Kaya kung gidawat nato si Kristo sa pundo, kaya yun ang lip service, obvious man, halataan. Dili sa atong ibasa ay Ebanghelyo, sumalang sa Mateo. Ipakita na ang pagtuo, ang relihiyon, dili lang ritual, kundi kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo dili lang pasakon ug sabton. Kay Ginoo nato mo niya pulong sa Ginoo, na buhit nga pulong. Buhit nga pulong tungod kay atong gibuhi ang diha sa atong kinabuhi. Ug mao kana ang makausap sa atong kaugalingon. Ug baka ang atong kaugalingon mausap mapuy nato atong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Kristo. Agihan nato ang dalan ng agihan ni Kristo. Kaya batong pa niya, dili ka mo makaabot sa bahan, o dili ka mo maagi ka natin. Kaya ako ang dalan, ang kamatuuran mo, o ang kinabuhi. Ubaw ka na ang maka-transform sa atong kinabuhi o sa atong isang katawa. Si Ipong Mandino sa iyahang nobela na The Greatest Salesman in the World. Iyang gikon si Seneca, nag-ingon nga, walay himutan na dili parehas. We are not created equal na pa niya because there is no equality in nature. Pero wala sa lahat ng tao nga wala responsibilidad ng tao uban kaniya. Kung sa man kini ang responsibilidad, ang kanang responsibilidad o kanang paghimo nining kalibutan na mas lindot kaysa atong kasinatian karon. Mahimo nato din kalibutan na mas lindot kaysa karon kung ang atong kinabuhi nagsunod diha sa kinabuhi ni Kristo. O ang atong kinabuhi nagsunod diha sa kinabuhi ni Kristo. Ang atong relasyon sa atong isikatawo mo improve. Ang atong pagbuhat sa atong mga responsibilidad mahimong magmatinog-anon. Adunay integrity sa atong pagkatao. Adunay integridad. Katuuhan tungod kay atong gipuy-an. Makita niya sa atong kinabuhi ang pulong sa Ginoo na buhi. Daghang salamat ngayong gabi. Thank you, Father Jimmy, for that inspiring and powerful message. Truly, we are reminded for God's goodness and faithfulness. For the certificate of commendation, for sharing knowledge and expertise to the moral recovery program, La Paz Evangelical Churches. Ministerial Association, the FFP Litma of the Municipality of La Paz, Agusan del Sur, as a resource speaker of the Marathon of Praise in celebration of the Patronal Fiesta of Barangay Poblacion, La Paz, Agusan del Sur, with the theme, Faith, Unity, and Integrity for Community Transformation. Given this 6th day of March 2026 at Municipal Gymnasium, Poblacion, La Paz, Agusan del Sur. Signed, Reverend Richard M. Borja, the FRP Elected Chairman, and the Polong Barangay, Honorable John Pauline. Certificate of commendation is given to Reverend Father Jimmy D. Salis, SBD. Once again, atong palakpakan, atong buhay ka Diyos, sing with us to the Lord. Let's continue the atmosphere of worship. The sun, let us welcome our praise and worship. Amen. Sa
inyo ng Ginoo mga igsoon. Wala pa natatapos sa pagdayag sa buhay ng Diyos. Inay mo katupat mga igsoon, imahal ka sa Ginoo. Amen. Inay mo katupat, imahal ka sa Ginoo. Nakakaroon mga igsoon tungkol sa gugma sa Ginoo. Amen. Nakakaroon mga igsoon tungkol sa grasya sa Ginoo. Amen. Amen. Sa kanito na mga igsoon, atong pasidunggan ng Ginoo, ato siyang masalamatan. Nagatuo ba kita mga igsoon, ang kahon sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo na karon. Amen. Amen. Hallelujah. Lord, dahil ka ang Ginoo. Yes, Lord Jesus. We worship God. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Nagatuo kami Ginoo, Lord. Ang iyong presensya, Ginoo, niiling dapit, Ginoo. Naatirin, Ginoo, Lord. Ang iyong presensya, Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah. Come on, church. Hallelujah. Oh, Jesus. We worship Kasih-kasih
Ginoo Lord ang tanang tribo Ginoo. Kung magasugid Ginoo Lord sa imong ngalan nga ikaw ang Dios na nagluwas ka na. Yes Lord, hallelujah, we worship you God. Come on, padayon na sa padayon sa tuwing ka Diyos. Oh, hallelujah, hallelujah.